Sa tanas, wala na kanang barkada ba? Barkada na sa lagamana. Oo, gamana yun. Dako kayong bunton, parehara bunton na upa ba? Kita ka na kana. May talinis? Pinakin sila ito doon, dako kayong bato. Yan, nagumbaw sa kasada. Migo na lang. Amigo na. Karon, ingon din siya nga. Ikaw, gilam ka sa katawhan nga gamhanan ka. Kanang bahas nga nagpadong diri sa ato ni mutangan. Ayosay ko na ligid na tanan. Gihagit ka doon sa tanas? Ikaw ko sa tanas kay gamanan sa ka. Pila may istorya. Yan nigi. Gamitan sa pawis Ginoo. Aplat ay tanang ligid. Ingon din mo sa. Ingon din ang mga Pusero. Pisteng yawa. Dugay ta paabot ang isa. Itawag sa tanas. Ingon sa tanas yawa tis. Ako may gabasingin dahil nga Ginoo ko dati nagkayos. Ingon na dahil ang Ginoo nga. Ikaw may gamhanan ng sagka. Hala. Panginin nagbalik lang ligid. Panginin nagbalik lang ligid. Aron maka uli na sila asa sa sila pa do. Gamhanan sa tanas. Hangin ang ligid. Ingon na sir, salamat sa Ginoo. Ikaw na sa gabi pasalamatan nga ako magdiri pangin. Adto na ko dumot Mana na wala. Dumot sila ako karon. Dumot sila. Dumot. Mare nung dan nga nagdumot ay. Wag yan. O niya ka ng bata sad. Nga dili tudluan ba o ka ng binastos ba. Karon pagkakuan ingon din ang kuan. Bata nga gamay. Bright nga bata. Ingon siya nga. Matod karon bay wa kon guli to bay. Ma, pa. Nagkadungog lagi ko sa eskwelahan nga. Dari linggo dong. Kan ako nung Ano kayo napilit da? Dari. Are. Liwa ay. Makuha na. Ano ba? Dari ako yun. Nagkung samantang nga nagling storya ron ta. Istorya ram na ko. Dito ingon din siya nga. Istorya ram na. Ingon din. Ingon din ang kuwan. Day ay ginutudloy binastos na itong anak day ha. Ingon na magdiayon. Adi lagi dong. Eskwela ng bata na. Nay! Ingon lagi ito eskwelahan mga kaubang ko bata nga. Bingka ko na bingka. Boto ba? Boto. Basta sa anak. Ay, sus day. Kuha na day. Aw dong. Libro na. Libro ko na kayo. Di matudluan lang anak ko binastos. Pagsunod eskwela na sad. Nay, ingon na sa to classmate. Utin ko nun, nay. Sa sus, bata abas. Kaya uti, sungkod na. Sungkod. Sungkod na. Di na bastos. Ang bata, wapay alir, wapay ka ng... To. Wapay kay kuha. To, ginaginahan. Ang bata. Pagsunod ng eskwela. Nay, dumuglo sa ko sa eskwelahan. Nagjir-jir ko, no. Sa sus, bata. Ayaw, di ba? Nagjir-jir, nga tuog na. Tuog yung bata, tuog na. Karon, nabot mo dito ang kuan. Nabot man dito ang pare nga nagsungkot-sungkot siya. Ang pare nga sungot, ikaw Agwang. Ayo. Hoy, pader. Kaya. Mama do. Taas kwarto pader, nagjer-jer. Kaya tama ba? Tinarong gitu. To, kasi tinano. Sige ang pare susko ginoo ko ba? Mariosip. Wa Jose. Saka sari pader. Lingkod sari bangko. Saka pare na lingkod bangko. Tingag bangko guwang. Buang bangko. Sa pader. Dahil biliat pa din basa-basa. Libro ba? Dahil biliat pa din basa-basa. Susko ginoo ko ba? Arin ako dong. Uli na ko, mubalik lang ko diya sa asir na pare na. Biya ang sungko niya. Pader, yung utay na bilay. Hindi ka mayo ginabata niya. Sige na tulog mayo. Mayo.